Uy, bes! Unsa man mo dagway, Saan bes? po ka, bes? Ang kuyawan mo punta ni mo. Unsa man mo kilay tinuod na? Gwapo kaya akong kilay, bes no. Barato ra biya ni bes. Libre yung taka, bes. Dili ko bes oy. Ano naman? Okay ra imo na okay. Gwapa kay ko, bes no. Ngayon dito Ah, bes. tatawad kayo, bes. Bes, Bes, pa pa to bes dito ba? ba? Bes ta ko bantay sa inyo. Siguro yung bes. Ako man jud ni Agi, uy. Wala Kanina pa ko diri binantay ba? Hapon na jud, bes ba? Ano orasa man na siya mo agi diri bes? Lagi niya, pero ganina ra jud ko diri, bes. Wa jud ko nilakaw. Naginamhina na jud ko sa iya bes ba? Sa may ginamhinaman mo ato nga. Mo tay unod. Kan uno na kay ko sa iya. Mao? King bukog ato bes. Kan Ano di kag iro, bes no? Lami kay siya bes. Bes na man siya oy. Gwapo po bitaw to siguro yun. Wala pa man. Ato lang para turaton diri, bes, kay basi pagkatagtaod mo Agi na. Sige sige, tuod lang. Bes, hindi gihapon mo Agi siguro yun, bes. Balik na lang jud ta ugma. Pwede bes. Ang sa man na nimo nga. Uy, bes. Siguro yun, bes. Oh. Hey! Uy, hala. Hindi pas maglaing dalan. Oh, no! Bes, atong agion dito sa pikas. Tara, mag-unat pa. Bes, diri ko. Bes, nagpadulong na. Bes, pagduon na gani, tabangan na to gunit yang kamot. Okay, bes. Ako'y bahala. Di lagi nakalihok ron. Bes, dool na lang jud. Abdik ka. Abtik mo lang, naghinam-hinam na ni. Okay, bes. Karon! Bes, gunit ni bes. Ay, jugwi ha. Tara, dalaon na to na dito, dali. Ma'am, ug kwarta inyong tuyo nasa kuambag island ko ninyo unsa ah. Dili kwarta nga among tuyo, kung dili unsaon ka na mo ron. Dali na, bes. Dali na, dali. Dali na. Asa inyo dalo? Yes, bes. Gunit ay ugwi. Bes, ako'y una. Bes, saan man din mo? Unsaon pa man di ay lawas akong tuyo. Ano ron, kitito na ko ni. Ay, mauna, bes. Aman ko. Yan ka, hulat yung kabisa. Dali na. Sige, bes. A few moments later. Success. Woo. Success. Ni ako, bes. Nakaw na. Sir! Naunsa ka? Isagpa ko, bes. Gisagpa ka? Balik ka dito. Balik ko na ko. O, balik ka dito. Sir, patorjira ko. Naunsa naman ka, bes? Daghan noon kag bunog. Nga na black iron pa jud ka. Nalangit manggod ko, bes, nga motorjir ko. Na, nga nung nananghit pa man ka, nga diretso na. Diretso na di ay.